Retired jail officer og duha ka anak niini arestado human nga mapalitan og kinarnap nga motorsiklo sa otoridad. Kapulisan padayon pasab nga ginapangita ang mismong nangawat sa motorsiklo. Ani ang report. Dakpan ato sa Intrepid Operation sa Carmen Police Station sa Upper Balulang, Cagayan de Oro City ang amahang retired jail officer og duha ka anak niini human nga namaligya og kinarnap nga motorsiklo. Giila ang mga suspitsado nga sila Edgardo Aligarbes, 68 anyos, retired jail officer, og iyang anak nga seaman nga si Clayton Aligarbes, 42 anyos, ug igsuon nga si Cliff Aligarbes, 38 anyos. Sigon sa kapulisan, nga ilang nasubay ang mga suspitsado, human nagreklamo ang tag-iya sa motor. Matod pa, nakita kuno sa tag-iya ang iyang motor nga gipost sa social media og ginabaligya. Rason nga nakigkoordinar siya sa otoridad. Kaso lang niya subok kita niini. Kang isa nini nga amahan usa kini ka retired BGMP sa may Negros area. Unya ang isa nini usa ka seaman nga mulargahay na sa abroad by next week. Unya ang kamanghuran mo kini nagkuan kagahapon. Nagbaligya through online. Na-recover sa kapulisan ang motorcycle unit nga ginabaligya sa mga sospek. Ingon man ang 36,000 pesos nga budel money nga ilang gigamit sa operasyon. Gikustodiya na sa Carmen Police Station ang mga sospek. Gisuwayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang ilang pahayag apan mibalibad na sila. Hinoon, una nang gibutyag sa mga sospek ngadto sa kapulisan nga igo ra nila gi-buy and sell ang maong motor. Kasong paglapas sa Anti-Fencing Law o Presidential Decree No. 1612 ang nakatakdang atubangon sa mga suspitsado. Sa maong kaso, adunay pagpasabot ang kapulisan, labi na sa mga tawong adunay laraw nga mamaligya og mga kinawat nga butang. Kung aduna ka mo'y gamit nga kinawat o napalit na kinawat, ayaw na ka mo pagbaligyan nini. Kung mahimo, anak ka mo sa nearest police station, kung adunay mag-claim ni uli niyo na, padili ka mo ma-charge og any criminal action. Padayon pa ang pagpangita sa kapulisan sa mismong nangawat sa maong motorsiklo. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.